Sa to mga viewers sa YouTube, Benji Talisik bayong gabi no. Karong tungora kini ko sa taxi no, city taxi o kini taxi nga kuan Mark Norin no, gikan sa may Lapu-Lapu Street from Cebu City Hall. Paingon sa Barangay Tejero nya kaning taxi nga sa tatay gikan sa may Plaza de Evidencia paingon sa Colon tungod sa nagbanggit sa may yellow box intersection dire sa may Dan Lapu-Lapu ski de Lapu-Lapu o guys ski Lapu-Lapu skina Legazpi sa Barangay Santo Niño. Nag-uwang ni sa Barangay San Roque, Barangay Santo Niño mga higala mga ka-YouTube o niya mo ni tungod sa kusugdagan no kani mao nga taxi tanawa wa pa sura ang kuan murag ngipon nga nang ibot ba ha pati usa ni speaker. O, saan siya? Oh, Serbato, nahulog. Kusog yung dagang boss, kay Serbato nahulog man. Di na ka Serbato ni. No. Diba Serbato na? Ang driver mo ni, no, nakainom. Kasi lang mga gala. We should address to the Dan Transportation Office. Ano yung mga driver, mga abusado, mga driver, mga higala. No. Inyong ka YouTube, Benji Talisik. Salamat, maayong gabi.